Food trip sa mi guys. Mga ka tropa na ko dara, relax lang mo kay gutom ko, luya kay ko ron. Uy kay ko gabi, sige lagi inom. Tanaw na mas kamera dali, tanaw na yun. Oh. Wala siya. Wala siya si Payatot. Tara o, adaan lang subak ko. May kay subak kay so, pero tag-isa na magutahan ni tanan ko do. Oo, lamig kining koloro, no? Ang koloro. Ano yung lutoon ron? Kanila sa ta kay COVID man ron. Salamat dahil sa muang sponsor dahil nagkuhan katong nagpabutulog lubig hapon. Napag mata, ilan gayo mata. Kung pinahipukaw ko sa duyan, no? Pura, sako. Okay ko, no? Pag kayo. Kamulang ko, Totsilyo. Gamitin gabas. Abo, may kutsilyo. Gabas na lang. Mga subak na mo. Sinsa na mo. Wala ko sa kondisyon kay karon madlang people. Mga katropa na mo dra. Shout out lang mi sa mga naghatag sa sponsor na niya. Sunod ayaw mo kuan hatag mo sa mga pod. Madawat man mi any kind of donation, GCash, Visa card, mga Palawan Express, mga Cebuana Loyalier, mga Tambunting, dawat nga na basta mo support mo sa mga sa inyo paluto. Pwede japon maglinat ang baka mi sunod, lechon, belly, ano ba? Sa tagaan mi yung kwarta. Ana man na support lokal. Support palaigit. Napa dyan isa ni Abot to. Ano si Ruben Padaplin. Ruben Padaplin. Dara ni Abot. Tumaw na magkikaon sa barakayo guys. Buslot good ang plato. Kuldiro nila guys. Urot good. Urot good guys. Nya. I-off sana mo amo ang kan. Salamat dahil sa nag-donate. Hindi na naman tayo sabak. Hindi namin tagaan. Salamat dahil kaya grada nag-pansit kantot ron. Kanton di ay.
Hindi bro, ito ang amigo, sampai dyan, puminte dyan. Oo. Champion, presidente. Wala yung paso ah. Pwede ko sa Barakayo, manin daw sa Barakayo. Ay, Brakaya, tama na yun. Tama na yun. Naladay kay Kwanday, naladay kay record na build na isa. One loss. Pwede ko sa Barakayo ato ba Dito, labir na yung kapilya to. Hindi kinundang. Hindi kinundang. Gagay, undang usa. Kaya pag-unda pa dyan na, nihala pa dyan o. Abo ang magyapon akong tiyan. Araw mo yun. Hawak mo na gyapo. Luoy lang kayo pagka knockout ang kalaban ni magsayo, luoy kayo tanon. Okay. Murag, ato ah. Hospital to ah. Wala ka bangon. Iya, katong wala na si Piat man to. Anak ro to dire. Pagbalik ng aras kontra, losot yun ang tuog sa kayo, dire gido. Si gundahan pa sa kilid. Mao dito tumahan. Tuya, Kilid na, duwa ka naong to. Doy ka na no, dire to puros go. Alangan, Ano to no? Yung mata ba? alangan na pag-ana sa PC, timing ang ko ba na. Bug. Ano? Pag-bound pa, mag-ana, pag-bound. Balik, ano? Actually, nag-ana na yung mata ba? Wasar pa dyan diri oh. Pagkaya na grabe. Anak kay gano. Down ako siya. Itong bahay naman to, luya ko, iwasan Ano, ano ba? Ah, wasar pa dyan gisa. Ako to dito sa dai, daw nang dito. Abuna lagi. Wala na naksog ana ba? Kadugay ipangon, dugay ipangon ay anak doktor kay palingkod balik, ay higda ko balik ay shit yung mayo. Dugay ipangon ay. Sila to kasi gundo na lahat dito. So ito rio. Si Magsayo naganahanan eh, kalaban natulog pa niya pon. Nahanan yung Magsayo, yes. Ang kalaban natulog niya pon. Oy, bata na, pagdam ko na. Lagi, dugay kito ipatindo bay. Ito pwede patindo mo dayon. Teacher na yung mukha na to. Hospital gitu, to clinic na yun. Clinic. Ito palihukon to. Luoy, ito yung tanawag, ito yung mataw. Takyo, di grabe dyan yung baksimiro nga daghan di kay hospital nga lata na. Pwede patay. Na. Oy, Kabalos di Marquez na. dito sa ano? Thailand yung kalaban. Patay to. MC Tuloy. Doon na namatay. Thailander ba? Patay to. Walang isaba. Ay lagi. Alsan tila to. Oo, adin. Kaigit to. Tulog na po tayo ron. Kaulay mo dyan, Jay. Ang luya, ang iring. Kaulay, Jay. Kaulay kami po, mga kaulay.